Mga proyekto sa Barangay Banyadero mapahimusla na sa katawhan sa barangay. Ang kanopi sa covered court aron dili makasulod ang tubig sa ulan nga adunay budget nga 100,000 pesos, comfort room sa maong covered court nga adunay 100,000 pesos, pathway sa Purok 8 ug 5 nga adunay budget nga 100,000 pesos. Ug hingpit na usab nga natapos ang improvement sa covered court ang pag-ruberize niini nga gigahinan og pundo nga 500,000 pesos. Ang pundo sa naisgutang proyekto gikan sa 20% development fund sa barangay. Sa pagkaron nagpaabot na lang og gustong higayon aron magamit ang maong covered court nga baguhay lang natapos ang pag-ruberize niini ug gani nakaandam na kini para sa tournament sa pickleball o kung galing adunay ganahan nga magdula anaa lang sa 100 pesos ang matag oras hinuon priority niini ang dulang basketball. Kanato ang covered court karon ato nang gi-budgetan og 500,000 para sa iyang improvement, no. Nakita nato karon nagamit ta og self-leveling cement. Ang atong gibudgetan og 500,000, then atong gipabuhatan og program of work sa City Engineer's Office. Mo na siya outcome. Diha sibuan lang ang atong 500,000 nga budget. Si Banyadero Barangay Kapitan Roland Liantos gidugang sa kapitan nga nagpadayon ang pahina sa barangay matag Sabado sa buntag aron ma-maintain ang kahinlo sa palibot. Alang sa DXDD Radio Kampana, ang radyo sa simbahan, WD45 Tudong Bargamento, muduyog sa ika-75 nga jubilyo sa simbahan sa Archdiocese sa Osamis Danag sa Dakbayan.